Ang mga Ebanghelyo. Giunsa pagsulat ang Ebanghelyo. Adunay tulo ka ang-ang. Una, si Jesus. Si Jesus nagsabak og maayong balita may tungod sa gingharian sa Dios og kaluwasan pinagi sa pulong og sa buhat. Ang ikaduhang ang-ang mao ang oral tradisyon. Ang mga saksi nga nakakita sa gibuhat ni Jesus og nakadungog sa mga gipangtudlo mipalanog ngadto sa uban. Sila nagmantala sa mga buhat, pagtulun-an ni Kristo og sinatabo sa iyang kinabuhi. Ang Ebanghelyo nining panahona wala pa gisulat. Nganuman, tungod kay labas pa ang pagtulun-an nga gitukod ni Kristo og sa mahitabo kaniya sa ilang panumduman. Ikaduha, mas epektibo ang pagsulti kaysa sulat. Og ang ikatulo, nagtuo sila nga si Kristo mubalik dayon busa dili na kinahanglan nga sulaton. Ang ikatulo nga ang mao ang mga ebanghelista. Og kini sila mao si Marcos, Lucas, Mateo ug Juan. Nganong ilang gisulat ang mga ebanghelyo? Una, tungod kay ang mga saksi na ngamatay na. Ikaduha, kusog ang paglambo sa simbahan og nagkinahanglan og basihanan silang kinabuhi og pagtudlo. Og ang ikatulo, si Kristo wala dayon mubalik. Atong lainong karon paghisgot kining ebanghelyo ni Marcos, Lucas ug ni Mateo. Og kini sila gitawag og synoptic gospels. Ang sin nagkulugan og parihas ug ang optic nagkulugan og pagtan-aw. Og ang ebanghelyo nagpasabot sa mga balita nga si Kristo mesmo. Sa pa ang synoptic gospels nagkulugan nga mga ebanghelyo nga nagkaparihas ang pagtan-aw sa kinabuhi og pagtulun-an ni Kristo. Og adunay mga problema dinhi. Unang problema diha sa ilang pagkapariha. Una, unod sa ebanghelyo. Nagkaparihas ang ilang mga pulong, pagtudlo, hisgot-hisgot og parabula. Adunay pagkaparihas ang mga buhat og mga milagro og ang pag-ayo sa mga masakiton. Og adunay pagkaparihas ang mga panghitabo sa kinabuhi ni Kristo. Lain nga pagkaparihas ang ilang arrangement o paghanay. Pananglitan sa ilang ebanghelyo, anay paghisgot kang Juan nga magbubunyag, pagbunyag kang Jesus og pagtintal kang Jesus. Diya kang Mateo, mabasa kini sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod kapitulo 4 bersikulo 11. Diya kang Marcos kapitulo 1 bersikulo 1 hangtod 13 ug da sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod kapitulo 4 bersikulo 13. Og ang laing pagkaparihas sa arrangement o paghanay mao ang pagministro o publikanhon nga kinabuhi ni Jesus. Diha kang Mateo, mabasa kini sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 12 hangtod kapitulo 18 bersikulo 35. Diha kang Marcos kapitulo 1 bersikulo 13 hangtod kapitulo 9 bersikulo 50. Og diha kang Lucas kapitulo 4 bersikulo 14 hangtod kapitulo 9 bersikulo 50. Lahi nga pagkaparihas sa arrangement o paghanay ang mahitungod sa pag-adto ni Jesus sa Jerusalem. Diha kang Mateo, ana sa kapitulo 19, bersikulo 1 hangtod 20, bersikulo 34. Diha kang Marcos, kapitulo 10, bersikulo 1 hangtod 52, o diha kang Lucas, kapitulo 9, bersikulo 51 hangtod kapitulo 18, bersikulo 43. Og ang lahi na pod nga pagkaparihas sa arrangement og paghanay ang mahitungod sa pagpasakit, pagkamatay og pagkabanhaw ni Jesus. Og diha kang Mateo, mabasa kini sa kapitulo 21 hangtod 28, diha kang Marcos kapitulo 11 hangtod 16 og kang Lucas kapitulo 19 hangtod 24. Gawa sa pagkaparihas sa content or unod, arrangement og paghanay, napod sila pagkaparihas sa paggamit og mga pulong. Pananglitan, anay pagkaparihas sa pagsaysay, ang paggamit og Grigo nga mga pulong, o ang pagkuha o ang pagkutlo og mga bersikulo diha sa karaang testamento. Kung ang sinoptiko nga mga ebanghelyo na ay pagkaparihas, aduna po'y dili pagkaparihas sa ilang content, sa ilang arrangement. Adunay mga teksto nga mabasa lamang sa duha ka ebanghelyo
Pananglitan ang kagikan ni Jesus. Mabasa lamang da sa Ebanghelyo ni Mateo. Mateo Kapitulo 1, versikulo 1 hangtod 17, o Lucas Kapitulo 3, versikulo 23 hangtod 38. Aduna po'y dili pagkapareha sa ilang arrangement o paghanay. Ang uban gitapok-tapok, ang uban gikatag-katag, ang uban mabasa makaduha. Pananglitan ang Lucas Kapitulo 8, versikulo 16, mabasa usab sa Lucas Kapitulo 11, versikulo 33. Ang Lucas Kapitulo 8, versikulo 17, mabasa usab sa Lucas Kapitulo 12, versikulo 2. Ang Lucas Kapitulo 8, versikulo 18, mabasa usab sa Lucas Kapitulo 19, versikulo 26. Ang Lucas Kapitulo 9, versikulo 24, mabasa usab sa Lucas Kapitulo 17, versikulo 33. Ang Lucas Kapitulo 9, versikulo 26, mabasa usab sa Lucas Kapitulo 12, versikulo 9. Ang Lucas Kapitulo 9, versikulo 50, mabasa usab sa Lucas Kapitulo 11, versikulo 23. Ug ang Lucas Kapitulo 9, versikulo 51, mabasa usab diya sa Lucas Kapitulo 19, versikulo 28. Nining problema sa pagkaparihas o dili pagkaparihas, unsa may solusyon ini? Ang unang solusyon mao ang oral tradition. Kining oral tradition mao kini ang solusyon sa dili pagkaparihas. Sila si Lucas, Marcos ug Mateo, nagpuyo sila sa lain-laing mga katilingban, ug ang maong mga katilingban na ay naglain-laing oral tradition. Muna nga silang pagsulat sa Ebanghelyo, pinasikan sa pagtuo sa katilingban, ana ay dili pagkaparihas. Ang lahi nga solusyon mao ang Ebanghelyo ni Marcos, nga una nasulat og usa kini nga gitamdan ni Mateo ug ni Lucas, ug mao kini ang solusyon sa pagkaparihas sa tulo ka Ebanghelyo. Atong nasayran nga si Mateo, Marcos ug Lucas anay pagkaparihas tungod kay si Mateo ug si Lucas nagtamod sa Ebanghelyo ni San Marcos nga mao'y una nga nasulat. Ikatulo, ang kwili or source, usa-usab sa gitamdan ni Mateo ug ni Lucas, ug mao kini ang solusyon sa pagkaparihas sa duha. So si Lucas ug si Mateo aduna sila lahi nga source nga gitawag og kwili. Mao kini ang hinungdan nga si Mateo ug si Lucas aduna sila pagkaparihas sa ilang ebanghelyo nga wala diha mismo sa Ebanghelyo ni San Marcos. Ang ikaapat, ang kada usa adunay espesyal nga tamdanan, ug mao kini ang solusyon sa problema mahitungod sa teksto nga mabasa sa lamang ka Ebanghelyo. So kung atong tan-awon, si Marcos mao ang unang nasulat o kini gitamdan sa Ebanghelyo ni Mateo ug ni Lucas. Gawas kang Marcos, napak nang gitawag og kwili or source nga magitamdan ni Mateo ug ni Lucas. Mao na nga ang Ebanghelyo ni Mateo ug ni Lucas adunay pagkaparehas, din ang maong pagkaparehas wala diha mismo sa Ebanghelyo ni San Marcos. Gawas nini ang matag usa kanila adunay tagsa-tagsa ka tamdanan. Mao kini hinungdan nga nay mga bersikulo nga mabasa lamang kang Mateo o aduna po'y mga bersikulo nga mabasa lamang diha lamang kang San Lucas. Kung tan-aw nato ang kinatibuk-an sa kapitulo, ang Ebanghelyo ni Mateo adunay 28 ka kapitulo, Marcos adunay 16 ka kapitulo, Lucas adunay 24 ka kapitulo. Sa bersikulo, ang kang Mateo adunay 1,070 ka bersikulo, ang kang Marcos adunay 677 ka bersikulo, o kang Lucas adunay 1,150 ka bersikulo. O katong nga bersikulo nga mabasa lamang sa usa ka ebanghelyo, diha kang Mateo, out of 1,070 ka mga verses, ang iyang unique nga mga bersikulo aduna lamay 330, kay ang uban mabasa sa Marcos ug Lucas. Sa ebanghelyo ni San Marcos adunay 677 ka bersikulo, and out of 677, ang unique nga mga bersikulo kang Marcos, mga 70 na lamang. Kay ang uban, mabasa man sa Ebanghelyo ni Mateo ug ni Lucas. Sa Ebanghelyo ni San Lucas,
aduna siya 1,150 ka mga bersikulo og ang unique nga mga verses diha kang Lucas mga 520 na lamang kay ang uban mabasa man dito kang Marcos og ni Mateo. Kato mga bersikulo nga mabasa sa duha ka ebanghelyo, sa ebanghelyo ni Mateo ug ni Marcos adunay mga 170 ngadto sa 180 ka mga bersikulo din sila nagkaparehas. Sa ebanghelyo ni Lucas ug ni Marcos adunay mga 50 ka mga bersikulo nga nagkaparehas. Sa ebanghelyo ni Lucas ug ni Marcos adunay mga 50 ka bersikulo nga sila nagkaparehas. Og sa kang Lucas ug kang Mateo adunay mga 230 ka mga bersikulo nga sila nagkaparehas. Ang mga bersikulo nga mabasa sa tulok ebanghelyo, ang kang Mateo adunay mga 350 ngadto sa 370 ka mga bersikulo nga mabasa ngadto kang Marcos o kang Lucas. Sa ebanghelyo ni San Marcos adunay mga 350 ngadto sa 370 ka mga bersikulo nga mabasa usab ngadto kang Mateo o ngadto kang Lucas. Sa kang Lucas adunay 350 ngadto sa 370 ka mga bersikulo nga mabasa diha sa ebanghelyo ni Mateo o ni San Marcos.